Laing duha kasakop sa kriminal nga pundok napatay sa kapulisan. Hepe sa Buluon Police Station, samaran sa shootout. Duha kasakop sa SWAT giimbestigar sa pasangil nga pagpangulata. Tag-iya sa gikawat nga midaog nga lotto ticket mudangop sa NBI. Usa ka lalaki gipusil patay sa nagsakay og motorsiklo. Mga lumulupyo sa Lawaan Tres Talisay, mamakwit tungod sa pagpangligid sa mga dagkong bato. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 21 sa buwan sa Oktubre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Patay ang duha ka mga sakop sa criminal gang sa gihimong follow-up operation sa kapulisan sa Habagatang Sugbo. Samaran ang hepe sa Buluon Police Station sa nahitabong shootout. Ryan Sorote, Sugin ni May. Patay na miabot sa Buluon District Hospital silang Arnel Coronel o John Michael Mijares human misukol sa mga sakop sa kapulisan sa Buluon. Nakita ng duha sa Barangay San Antonio, lungsod sa Buluon sa gihimong follow-up operation sa kapulisan nga nagukod sa pundok sa mga kriminal sa Habagatang Sugbo. Tulo sa ilang gipangita ang ilang nasugatan apan nakasibat sa Florante Mosqueda samtang nahibilin ang minor de edad ini nga anak. Unang nagpabuto si Coronel og naigo ang hepe sa Buluon Police nga si Chief Inspector Dexter Basirgo nga nakiago magsamad pinusilan sa tiyan ug bukton. Ang kining mga subject naggibit-bit ba ilang armas dayon. Dayon sa permerong buto si Selen igo. Dayon return fire me muna hinungdan nga naigo sila patay sila. Milangat og napo hangtod sa 15 minutos ang pagpinusilay nga miresulta sa kamatayon sa duha nga dunay mga nag-ung-ung nga mga warrant of arrest. Na-recover sa duha ka subject ang duha ka kalibre 45 nga pistola, duha ka revolver ug duha ka mga granada. Matod sa mga kabanay, linuog ang pagpatay sa duha nga gikaligo og bala. Matod sa igsuon ni Coronel, naghatag og kalinaw sa ilang dapit si Arnel sukad sa pag-abot ini hinungdan nga girespeto kini sa mga tao. Gihimakak niya nga nalambigit sa ilegal nga kalihukan ng igsuon o nga bugtong panginabuhian nila ang pag-uma. Tiya daghang kay siyang samad. Patyon ang tawag usa lang unta. Usa lang kabala okay ra makaingon ko nga kun dunay patyon once na mamatay usa ka igo dereba. Nalimay ka diri paha kayo murag bitag dirakrakan ba aron mamatay gyud ba murag. Gihimakak sa mga pulis nga overkill ang ilang nabuhat sa pagpatay sa duha. Matod sa kapulisan, igo lang sila na nalipod sa ilang kaugalingon. Ang mga mulupyo sa maong dapit naglaom nga magmalinawan na ang bukirang mga lugar sa Buluon, Alcoy ug Dalaget nga mo'y teritoryo sa grupo nga nalambigit sa extortion, hold up, rape o gun for hire. Sa lungsod sa Alcoy, di mo minus sa upat ka kaso sa pagpamusil ang gilambigit sa grupo, samtang usah ang sa Buluon. Inanay na usab nga makabalik sa ilang mga balay ang mga pamilya nga nanibat tungod sa kahadlok sa grupo. Mangayo siya og suportar sa mga tao. So, dagan po siya parinti da po. So, pwede po sa mga suportar kay ang siya Coronel man si Arnel, dagan mo sila og parinti da. Dagan ang mga Coronel dia. Labi na nanganlag sitio sa Liptong, dagan mo sila. Balik po sila report nga para mapadayon ang ilang mga plano. Pura man gud nila pag-uuma. Ryan Sorote, News 5. Gitauran og medalyang ng sugatang magiting sud sa iyang hospital room ang hepe sa Buluon Police Station. Nagmalampuson ang ilang follow-up operations batok sa kriminal nga pundok nga nagtago sa mga bukirang barangay sa Habagatang Sugbo. Andrea Patenya, Sugin Limi. Medalya ng sugatang magiting is hereby awarded to Police Inspector Dexter Basirgo for having been wounded in action as he, together with his men, responded to an armed person's report that eventually resulted in exchange of gunfire with wanted persons Arnel Coronel and John Michael Mijares in San Antonio in Buluon, Cebu. Samaran si Police Inspector Dexter Basirgo sa shootout tali sa mga sakop sa notorious nga ganyulon sa Lunoy Coronel Criminal Group. Napatay sa pinusilay sila si Arnel Coronel ug John Michael Mijares, samtang napusilan sa bukton ug kilid si Basirgo. Maturi Basirgo, mitunga sila sa bukirang barangay sa San Antonio human makadawat og report nga dito nagtago-tago sila si Coronel ug Mijares. Pagsampit yan ako, paglingi na ako armas naman. So banatan pa nako siya.
Pag kumanong banat niya, tulo naman dugo na ako. Sakit ko sa mga tao nga. Samaran ko, bilin ako M16. Naglakaw na lang ko padung sa ubos. Mga doon na yung mga 200 metros siguro ang gilayon. Padung pa sa amo ang patulkar. Sila yun unang nagpabuto. Kaya, dili mahitabong rub out kay samaran na mahino. Gitunulan usab si Inspector Basirgo og hinabang pinansyal sa PRO7. Emosyonal nga nagpasalamat iyang asawa kinsa upat ka buwang nagsabak. Mato di Basirgo, bisan sa hitabo og sa hangyo sa iyang pamilya nga mo resign na pagkapulis tungod sa daghang death threats, di siya muundang sa pag-alagad sa lungsod sa Bulhoon. Ang iyang statement gabi, kaya ako magdina siya gikuan sa magkabalabo driver na lang, kasi tighato na lang ka na ko. So, ano man siya nga, di ka malipay anak nga nakatabantas lungsod, nalimpiyuhan ang lungsod. So, ako siyang balik sa pangutana nga, okay na ba ka, in-expense sa imong family na. Why problema, magpabilin gapon ko sa Buloon. Magpabilin gapon ko sa Buloon, wa ako, di ko malisa nga nila. Pero atong misi sir kay murag kulba na siya. Maana doon na siyang rula. Ako na siyang gipasabot na nga. Kabahin na ni sa mo ang gipanumpaan. Gipasalig sa PRO7 nga mupaluyo sila sa Bulhoon Police subay sa gipadangat nga mga reklamo sa kabanay sa mga gitumbok nga suspect nga matud pa usa ka overkill ug usa ka rub out ang gipahigayong operasyon sa kapulisan kagahapon. We will receive their complaints and we will act accordingly. If we have to investigate, we will investigate it. But I stand by my men. But what they have done, and I have high praises for them, and we will continue this despite all this detraction against us, all these claims against us. Mato ni CPPO Provincial Director Gilyamak, dakugi katabang sa kalinaw sa Southern Cebu ang pagkapatay ug pagkasikop sa leader sa Ganyolon sa Lunoy Coronel Criminal Group. Well, kanisa siguro no, na emancipate na to ang mga mag-uma sa kabukiran, sa kadugay ng kadlok nila kani mga grupuha. So ako sad nalipay ko nga medyo ni cooperate sad katong mga survivors na ilang na biktima. At the same time ang mga local chief executive ug ang mga pari diha. I-follow up ni Gilyamak ang request alang sa protective gear sa kapulisan sama sa bulletproof vests alang sa matag police operation. Apan bisan ug manukol na ang mga criminal groups karon, mensahe nila, Ever since that is our message, we will run after them. Sooner or later, the long arm of the law will get to them. Andrea Patenia, News 5. Namakwit ang mga lumulupyo sa sitio crusher sa Barangay Lawaan 3 sa Dakbayan sa Talisay. Naganamanam og pangligid ang mga dagkong bato nga nahimutang sa ibabaw nga bahin sa ilang mga balay. Jinky Bargio, Suginlimi. Ni adtong adlawng Domingo ato sa pagbundak sa kusog nga uwan, duha ka mga panimay ang napektuhan, dihang midahili ang yuta sa sitio crusher Barangay Lawaan 3 sa syudad sa Talisay. Ang panimay ni Enerio Harina naligiran og mga bato hinungdan nga nakatagamtam og gamayng kadaot ang iyang balay. Ang iyang apo nga usa ka tuig pa lang kapi ng edad, diriyot pang maangin. So igora nakatalikod ang bata og mga 1 ka metros gikan atong pultahan. Diha nahagbang kuan ang bato. Diha siya yang gikabatan niya. Moto nga pagbalik nako nga moto ngitabo ah. So akong gipunaw ta akong kuan nga area sa mi. Way kabutangan sa Kabalaka si Suzette nga adunay duha ka mga gagmayng bata. Andam siya nga mubiya sa mga lugar kun may kabalhinan. Tupad lang sa balay nga naligiran sa mga bato ang ilang gipuy-an. Kulba mo labi na ni kakabi umuulan. Hindi kami matulog. Ano nga, nangayag kami tabang. Maluwas lang akong anak, baka delikado yung kaayo. Dihang gibisita sa mga barangay officials ang naitabuan kaganiha, ilang nakita ang hinanali nga pagpahawa sa mga naapektuhang residente. Namiligro sa banglain pang upat ka panimay nga anaa sa ibabaw, diin mi area ang yuta. Kailangan ko sa madali ba, karon yung mga panahon na. Nanglan amo gini silang taga-ag certification para maadto sa DSWD, nagpamatuod nga apektado gyud delikado gyud ang lugar mo ning amo din ang tukuran din napita goan.
ilang kabalhinan. Nakigalayo na sa DSWD ang dakbayan sa Talisay alang sa hinabang sa duha ka pamilya. Base sa talaan sa Mines and Geosciences Bureau, 7 ka mga bukirang barangay sa Talisay ang peligro sa landslide, samtang 12 sab ang flood-prone areas. Unya ang atong engineering department ato sab nga pa susihon dito kung unsay angin nga buhaton, pero ang na problema lang nato tungod kay private property ra ba ni siya. So itong panikamutan kung sa'yo mahimo sa atong City of Talisay. Jinky Bargio, News 5. Una na ang gipahibaw sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño nga di madali-dali ang restoration process sa nagubang kampanaryo human sa linog. Subay niini dunay ipahigayong expert conference aron masabutan ang unsay angay nga buhaton. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Mupahigay ng expert conference ang National Commission for Culture and the Arts, National Historical Commission of the Philippines ug National Museum aron masuta kung unsa ang ilang angayang buhaton sa mga nagubang simbahan tungod sa linog labi na ang bell tower sa Basilica Minore del Santo Niño. Matod sa chairman sa Commission on Augustinian Cultural Heritage nga dunay mga langyong eksperto sa restoration nga gikan pa sa nagkalain-laing nasud aron magkatapok ang mga impormasyon kung unsay angayang buhaton sa restoration process niini ug sa uban pang simbahan nga apektado sa linog. Pag-present na doon, then we are expecting na ang maging output ng experts conference are policies, methodology, and principles that will be followed para sa restoration ng Basilica Bell Tower. Then, ADCP will conduct will come up with a master plan. Nangayo sa bug dispensa ang pari kay di nila maablihan ang simbahan kay paabuton pa nila ang resulta sa expert conference. Kini aron sab malikayan ang disgrasya. Probably after na makita namin lahat ng result ng studies and after the experts conference, sasabihin ng mga experts na it's safe for us to open the church, then we'll do it. So, pasensya kung sa mga tao kung di ma-open namin kagad simbahan because we are after for the safety also of the people. Giba na ba na mo kabat sa 10 milyones pesos ang gitagana sa expert conference aron makabuhat og master plan sa site restoration ug paghimo og balaod sa Philippine Standard on Conservation kun diin maunay tamdanan sa mga simbahan kun ugaling aduna na say laing mahitabong insidente sa mga simbahan. Ang maong conference di lang sa Cebu ipahigayon kundi lakip na sa Bohol kun asa mas daghan ang naguba tungod sa linog. Leslie Caminada Vistil, News 5. Giduaw ni Governor Junjun Davide ug Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Head Panfilo Lacso sa isla sa Bantayan ug lungsod sa Daan Bantayan. Ilang gisusi ang nagpadayon nga rehabilitation sa amihan ng Subo human naigo sa bagyong Yolanda usa ka tuig na ang milabay. Buot sa gobernador nga mahisgutan uban kang Lacson ang mga pamaagi sa pagpadali sa pag-release sa pondo alang sa rehabilitasyon gikan sa nasudnong kagamhanan. Suma pa sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, aduna pay 7.5 billion pesos nga wa pa ma-release alang sa rehabilitasyon. 12.2 billion pesos ang giaprubahan sa Malacañang alang sa Sugbo. Padayon po ta pag follow up sa OPAR kining status sa uban na assistance nga atong gipangayo through our rehab plan which we submitted and which the President already approved. Midaog dayon ang Sadbeda Red Lions sa ilang best of 3 title series human ilang gipildi ang Arellano University Chiefs kagahapon sa Game 1 sa NCAA Season 90 sa score 74-66 didto sa Mall of Asia Arena. Tinguwag gyud sa Sadbeda nga mudaog sa ilang ikalimang titulo ug mga adlaw sa Game 2 samtang suwayan sa Arellano nga tablahon ang series sa 1-1 win-loss record aron makapugos og deciding Game 3. Kanunay naglabaw og double figures ang Sanbeda ug kanunay sab musikit ang Arellano din ang 12 nga rally maong pagsikit ngadto na lang sa 5 puntos nga biya sa uwahing bahin sa 4th period. Ang import sa Sanbeda nga si Ola Adiogon mipusa og 14 puntos ug milangkat og 14 ka rebounds. Samtang si Baser Amer mo'y nangu sa Sanbeda sa iyang 17 puntos. Nakatabang sab sa opensa ang big men nga silang Kyle Pascual ug Art de la Cruz.
Nalangkat ang usa sa duha ka Guinness World Record attempt sa Subo nga gihimo isip kabahin sa Pink October Breast Cancer Awareness Month. Naangkon sa Subo ang labing dako nga Zumba Dance Party ug wa makuha ang biggest pink ribbon formation kay nagkuwang og kapin 200 ka tawo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nailog yun sa Sugbo ang Guinness World Record alang sa labing dako nga Zumba Dance Party gikan sa India niadtong Sabado. Nalabuan sa Sugbo ang 6,671 sa India, human miabot og 8,232 ang misalmot sa tunga sa oras nga basic Zumba dance. Gidaig sa Guinness World Record adjudicator Pravin Patel ang kalampusan sa World Record attempt tungod sa gisulog nga pink t-shirts, bandanas ug sapatos sa libo ang mga partisipante. Gikan sa siyam ka Zumba clubs ang sagad sa mga misalmot nga gipanguluhan sa 60 ka mga lisensyadong Zumba instructors sa Cebu Zumba Instructors Network. Unom kabuan nga gipangandaman sa mga organizers ang kalihukan. In fact, we're overwhelmed with the result of the crowd turnout. Nakabot na gikinahanglang gidaganon sa mga participants human sila nakig-alayon sa mga tunghaan o ubang pundok. Why sayang ang inyong experience karon? No, not sayang. Even our outfit, it's not sayang. Pakya sino ng Sugbo sa paglangkat sa labing dako nga pink ribbon formation human magkuwang og kapin 200 ka mga participants. Ryan Sorote, News 5. Nahimutang ang lungsod sa Borbon sa amihan ng Sidlakan sa lalawigan sa Sugbo. Usa sa mga dapit sa probinsya kung asa namuyo ang mga maabi-abihong Sugboanon ug mga katawang nanimuyo sa kalinaw. Mao nga di inaangay katinga kun nganong dinhi namuyo ang lahi nga matang sa suso kon snail. Ang ilang gitawag nga takyong. Takyong is a kind of species, a snail, no nga they call it a plant of escargot, but it's different. Kay this species is very different, it's very mysterious kay ug mahulog ni sila sa tanom nga diin sila magstay, mamatay. Very clean and it has a very good potential. There are studies on this nga taas kani siya og minerals or protein para sa lawas. When we heard about it, this cultured snail that they're doing, then we even heard about the health benefits. And there's a lot of parang wrong notion about snail, diba? Parang oops, huga or something. And then we try to research it and check. It's so clean. It has a lot of health benefits. Tambal daw sa hubak, I don't know. And then they want to develop it, and it's also one way of our supporting the local community. That's why we approached the mayor and said like, hey, we want to let not only Cebu, but maybe not even Philippines, but maybe the whole world to know that, hey, we have takyong in Cebu. Tinig na ang gitay ngayon sa Cebu Parkland International Hotel ang sangka sa kaha og niini nga panahona ana pod sila dinhi karon sa lungsod sa Borbon aron mangita sa ilang winning dish nga gitawag nga takyong. Ray Gutilios and everybody get up. Sud na sa pipila ka katuigan, nakatunan sa mga taga-Borbon kung unsaon pagluto ang takyong sa nagkalain-laing putahe. Mas nahimo kining mabulokon kay dinhi gipahigayon ang ikalimang hugna sa sangka sa kaha sa Cebu Parkland International Hotel. Nahimugso ang sangka sa kaha aron matagan og higayunan nga maila ang mga delicacy sa matag lungsod sa lalawigan, diin ang modaog nga recipe maapil sa menu sa Cebu Parkland Hotel. This is one of the many activities of Park Lane, no, talang to help promote countryside tourism. Way back, I think that was like 4 or 5 years ago, when we did our strategic planning and we want to claim to be the only hotel that stands for Cebu, really a Cebuano hotel that will give total Cebuano hospitality and really bring to our guests the Cebuano culture, heritage, food, that goes everything na. Sa lima ka dagkong kawa nga gihikay sa lima ka grupo, giluto ang takyong uban sa mga nagkalain-laing sagol. Nagkadaiyang diskarte ang mata grupo nga miapil. Dunay naghimo og takyong salad ug may naghimo pod og takyong curry. Gigaduhan ang mga misalmot sa kalimpyo sa ilang preparasyon, pagka-professional nila sa pagluto ingon man presentasyon. Kini mao ang rason nga ang takyong gisado, takyong with calamansi juice soup, ug takyong with honeybee ang nagdala nila nga nang Grace Montegrande ug mga kaubanan sa ilang kadaugan.
Sus, lipay dyan may kay wala yung nag-expect nga makanaog kay sa Parkland dayon kanang pasalamat sa ni sa munisipyo sa Bourbon na gitigan ang mga barangay o kanang nga makapil may ani nga kuan ba contest. Huwag mo kining gitawag nga lamia nga lutong takyong sa mga taga Bourbon. Busa mga kapatid o gusto ninyong matilawan ang talagsaong lami ini sudungan na ang lungsod sa Bourbon. GP Lau Patsera, News 5. Mag-atubang og investigasyon ang magsuong pulis human sila gireklamo sa ilang silingan kay nangulata. Andrea Patanya, Suginlimi. Gipa-imbestigar ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ang usa ka sakop sa Special Weapons and Tactics kun SWAT sa Cebu City Police Office ug ang manghud niini nga sakop sa Cebu City Police Station 2 human gipasangilang nangulata og duha ka magsuon sa sitio San Lucas sa Barangay Biasong, Siracbayan sa Talisay niadtong Oktubre 17. Ang magsuong pulis mao silang PO2 Francisco Ricafort sa SWAT ug ang manghud niini nga si PO1 Bernil Ricafort sa Station 2. Samtang ang mga reklamante mao ang magsuong City ug Abdul Muhammad Lau. Giingong nagbisikleta ang anak ni PO2 Ricafort dihang gibuyag ni Abdul Muhammad ang maong bata kay makaiguon niya. Tuod man, nadasmagan niini ang iyang pag-umangkon nga anak ni City, mao nga iyang gialsa ang bisikleta og gilabay. Misumbong ang bata sa iyang amahan nga si PO2 Ricafort, mao nga gisong sa pulis ang magsuong Lau. Paglingin ako, akong pamangko may na dasmagan. Moto nga, ang kutungot na maghinilak, moto ako ginang bata, bibi, nakasana ka, di ba, ginanti ka, gibadlong tikha nga, ay napagbike-bike din kay makasaka. Moto, ninaog siya ma'am nga, ang bike, ako gitsas daplin. Kaya ako gikuha ang bata, gibutan ako sa lantay. Nya moto nga, pagkataod, nga niabot ang amahan, nangutan ang amahan nga, kinsa may naglabay sikad sa kong anak. Ingo sir, ako sir, moto nga, ningon siya nga, wakal nakilala ko. Moto ni dito sa sukbag na ako. Giingong nagpatabang si PO2 Ricafort sa iyang manghud ug gikulata ug gitiunan sa duha ang magsuong reklamante. Suway nga misagang si City ug aksidenteng nakuptan ug nagisi ang t-shirt ni PO2 Ricafort. Karon katuyahang bunog din ma'am. Sa pinag-ingawangay na to namo kay ngana akong manghud gidulitan man yag armas man nahadlok man kuningon ko. Ayan nagpatiya akong manghud sir, ako na lang po sila. Nya mo to ma'am ni pagkahuman iyang manghod si kanangan Berlino iyang gipatawag nya pag abot na din sa payag gibatli aday ko nila gapos giduot ko sa kalapukan man gikarga ko nila sa ilahang kuan gikarga ko sa ilang motor. Ang kamot nga wala sa akong anak sir iyang gilubag paingon nga ri sa luyod dayon giingon anak sir lupig pay kanang kriminal sa akong anak. Ako bisan asa tingali nga suok sa kalibutan sir magtanaw siyang anak nga ingon ato dili nga malipay sir oy bisan ako magbarog ko maglingkod ko ako ra usa na moaga sa akong luha. Giingong si City pa ang gida sa magsuong pulis sa Talisay City Police Station ug gipapriso tungod sa sumbong direct assault ug oral defamation. Sa plotter, reklamo ni PO2 Francisco nga gigisi ni City ang iyang t-shirt, giinsulto ug gipakauwawan. Suway sab nga nagpa-blotter ang pamilyang Lau aron ireklamo ang mga pulis apan giingong gibalibaran sila sa Talisay Police duha ka higit. Gipauwanan og bala ang usa ka lalaki nga gituohang nalambigit sa ginadiling drogas samtang naglakaw kagabi uban ng iyang mga pag-umangkon. Ray Pasaporte, Suginlimi. Sa kilid ining gutter sa corner GY de la Serna sa Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Lapu-Lapu naghayang nga wa nay kinabuhi si Ronnie Folbira, taga Punta Rizal sa maong barangay. Duha ka wa mailhing lalaki nga nag-angkasay og motorsiklo ang niduol og nipusil sa makadagang higayon sa biktima pasado alas 11 kagabi.
Kauban sa biktima ang tulo niya ka mga batang pag-umangkon samtang naglakaw sila aron moadto sa internetan. Mitugan ang laing pag-umangkon nga gipusil na kaniadto ang iyang uyuan sa ilang Pinoy-anan apan wa maigo. Ang abi man og pabuto kusog magay paglingi na mo siya dito gipusil de. Motor ang nagpusil. Ang usa ni bulot man to sa luyo. Pagbuna mo ni buto magkalit tinum to yaso nana. Bung ni dagan dito ni drive dito usa. Ito man drive dun dito sa padung. Upat ka kabhang ug duha ka slag sa kalibre 45 ang napunitan sa crime scene ug sa inisyal nga pagkisusi sa homicide investigator sa Lapu-Lapu City Police Office. Di mo minus duha ka samad pinusilan sa lawas ang naangkon sa biktima. Ang amahan sa biktima mikumpirmar nga tigamitan o ginadiling drugas ang iyang anak. Isugat ni sila samtang galakaw nagipusil. Kuyo gani ang mga umangkon. So wa gyud ko na sa rason nganong gipusil. Sa maong hitabo, diriyot maigo sinang Marciana nga naninda sa sidewalk. Yun ani ra ko posisyon tanda ko to sa akong mga customer o kaning ako mga trabahante. Pero kada ko umaga din naglingkod sa akong luyo, giingnan ako nga baro kuno debit tabangi ko res Julie dito bi kay aron makuha tong mga customer. Taon-taon di paka-paka mo sa akong luyo ang buto-buto yo igol ako igol. Agay unsa maron? Kasakit daghan man mitik-pitik sa akong buko-buko. Posibleng makatabang sa investigasyon kining CCTV camera nga ana sa poste. Padayon pa ang gihimong pakisusi sa kapulisan bahin sa maong hitabo. Ray Pasaporte, News 5. Gimando ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guillamak ang pagpaniid sa mga pension houses ug mga balay paabangan sa lalawigan sa Sugbo. Ang pagpaniid nunod sa posibilidad nga puy-an kini sa mga sakop sa Asitulin Gang. Bago lang namiktima ang maong grupo sa Supermetro sa Dakbayan sa Bugo. Human miabang sa usa ka bakante nga stall kilid sa department store. Samaran ang gwardiya nga si Jerwin Estoya dihang iyang nasakpan ang mga kawatan kinsa daling nakasibat. Gibiyan og na-recover sa kapulisan ang mga gigamit sa grupo sa pagbangag sa bungbong sa tindahan. Kita trace identity sa itong mga tawhana but for now among gi-advisean ang mga chief of police to monitor kaning mga grupuha sa mga pension houses kay basin na mo strike na sad sila sa ubang mga lungsod. Nagduda mi nga niya pag gina sila dire. Wala sad manghunong atong kapulisan pag trace sa ilaha because we recovered a receipt sa mga equipment nga ilahang gipalitan and maybe from that makakuha tag lead sa ilang identity. Nunod sa hulga sa Ebola virus nga makasud sa Pilipinas, anaa sa Code White status ang tanang pampublikong tambalanan. Jinky Bargio, Sugin Limi. Atong deactivate ang Code White sa ato ang Kagabi pagipaubos sa Code White ang tanang ospital nga ubos sa Department of Health. Nagpasabot kini nga alerto na karon ang tanang mga personahe sa matag pampublikong tambalanan alang sa posibleng pagsud sa mga pasyente nga dunay simptomas sa Ebola virus. Ang Regional Epidemiology Surveillance Unit matag karon og unya kung makigalayon sa Bureau of Quarantine nga anaa sa Mactan Cebu International Airport. Ikaw ba doon ay mga inbound nga for rather person under investigation o PUIs kuha na siya kana i-coordinate na dinhi sa atong office. Dugang paybaw ni Sima Franca nga andam na sabang Vicente Soto Memorial Medical Center alang sa posibilidad sa pagdagsa unya sa mga pasyente. Nag-abot-abot na sab ang kinartong personal protective equipment nga mo'y gamiton sa mga doktor o nurse. Doon na sila yung mga gitawag negative pressure rooms ang Vicente Soto. Doon naabot sila contingency if ever doon na nagyay mga suspect cases nga daghan. Doon na sila gipang identify nga mga areas. Subling gipaybaw sa DOH nga Ebola-free pa ang tibok Rehiyon 7 sa pagkakaron ug mahimo lang ilibgas ang Code White kung mawa na ang hulga sa Ebola virus. Jinky Bargio, News 5. Usa ang counseling nga mao'y nakit ang paagi sa COSAP nga mapahimangnuan ang mga kabatan-unan sa paggamit og ginadiling drogas. Kinisubay sa 7 ka mga tinun-an sa high school nga nasakpang naghit-hit og marijuana. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi.
gihatag na dito. Gibutyag ni Dr. Alice Sutlang ang pangusakosap kon City on Substance Abuse Prevention nga ang duha sa 7 ka mga tinunang nasakpang naghithit og marijuana sud sa tunghaan mo'y dugay ng tigamitan niini, samtang ang uban nakahiglang tungod sa pangoryoso. Mitug-an na sab ang mga minor de edad kung asa sila magpalitan og marijuana. Gumikan sa maong kaso, dako ang pagtuo ni Utlang nga duna pay laing mga minor de edad nga tigamitan og ginadiling drogas. Naaman diri ang students, so we conduct counseling together with some NGOs nga mga psychologists plus from the SWD since they are minors, so every sessions that we have there should be from somebody from the SWS. Wala, still the same, continue sa ilang schooling nya, naalay time nga money sila diri for their katong ilang specific schedule. Nakita sa kosap nga dako gyud og gikatabang sa pagkontrolar nga mogamit og drogas ang mga batan-on mao ang ilang ginikanan. Mao nga nagplano karon si Utlang nga mopahigayon og conference alang sa mga ginikanan aron sa masayod sila kung unsaon paghandle ang ilang mga anak nga misud sa bisyo. Mga parents na natay schedule for the parents also, no, kana mga interventions para so as parents di lang sa specific na school, other schools na if ever na ay may anak, makabalo na sila how to handle their children. Leslie Caminade Vistil, News 5. Kunway tukmang aksyon nga buhaton ang buhatan sa Philippine Charity Sweepstakes Office, plano karon sa kampo sa gikawatan sa winning numbers nga musangat og reklamo batok sa moong buhatan kay nganong ilang gi-release ang kwarta bisan og duna sila formal complaint. Jinky Bargio, Sugin Limi. Nagtinguha karon ang abogado ni alias June sa pagdangup sa buhatan sa National Bureau of Investigation kun NBI human masayri nga na-encash na ang jackpot prize nga 295 million pesos gamit ang iyang nawagta nga ticket sa 655 Grand Lotto draw sa milabay 2 ka semana. Dako ang pagduda ni Attorney Omar Redula nga dunay anomalya sud sa Philippine Charity Sweepstakes Office tungod sa wa paghatag og dakong pagtagad sa ilang formal complaint nga gisangat sa maong buhatan. Inay nga i-hold una ang pagclaim sa daog gikan sa gikawat nga ticket, gi-release hinuon kini. Approaching mga police enforcement agency to pursue our claim, no, kay nagduda man gid mi nga there's something wrong going on. Gawas sa NBI, posible sa matod pa nga atubangon nila ang mga kadagkuan sa PCSO Central Office aron ipaabot ang ilang reklamo batok sa aksyon nga gihimo sa PCSO. Kung dili matod pa masulbad ang issue, lagmit pasakaan nila og kaso ang maong buhatan. Yeah, considering further nga ang local PCSO kining mga personnel are very uncooperative. So may dako ay mong pagduda nga naagi binuang nga nahinabo. Padayong naglaom karon si alias June nga maangkon rin niya ang hustisya sa pagkawat sa iyang swerte. Jinky Bargio, News 5. Gipangayo ang suspension sa mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo tungod sa pagpangatag og calamity assistance sa tanang empleyado. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Tinguha ni Attorney Remilio De Liote nga masuspenso si Mayor Michael Rama, Vice Mayor Edgar Labella ug ang City Legal Team nga mudala sa kaso. Ang iyang tubag sa motion to dismiss nga gisangat sa City Hall, gipangayo ni De Liote nga ibasura ang gipangayo sa dismissal sa City Government sa kasong iyang gipasaka batok sa mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo. Suma sa gisubmit ni De Liote sa DILG, wa siya may question sa validity sa ordinansa sa paghatag og calamity assistance apan ilang gi-question mo ang pagpanghatag sa 20,000 pesos nga calamity assistance. Gipangayo ni De Liote nga masuspenso ang mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo samtang nagdagan ang kaso aron sabdi mahilabtan ang mga ebidensya. Unsa may suspensohon nga ang kaso ipa-dismiss man gana mo for lack of jurisdiction, di ba? Mato ni Mayor Michael Rama, iyan ang gisalig ngadto sa legal team ang kaso ug pasagdan na lang niya si De Liote. Matalan taray mamakalay ang gusto yun. It's a matter being already handled legally, and if I know my being a lawyer, adding up discussion, if you talk about in the matter within judicial, it will all constitute sub judice.
Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, nasayod siya nga nasayod sab si Diliote kung unsa ang tinuuray nga estado sa mong kaso. Reklamo nga grave misconduct ug abuse of authority gipasaka ni Diliote batok sa mayor, vice mayor ug 12 ka mga konsehal sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa pag-approve sa paghatag og calamity assistance sa tanang mga empleyado sa City Hall. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Sugdan ugma sa gabi ang 10th Asian University Basketball Championship kun AUBC Cebu Province International Collegiate Cup. Din magsangka ang Myongji University gikan sa Seoul, South Korea batok sa CESAFI runner-up University of San Carlos Warriors didto sa Dakbayan sa Bugo. Buksan ang maong torneo sa sangka tali sa 2014 CESAFI champion Southwestern University Cobras batok sa University of the Visayas Green Lancers. Samtang sugdan na sa di madugay ang duwa sa PBA, din magsangka ang Global Port Batang Pier batok sa NLEX Road Warriors. Din sundan ang sangka tali sa Rain or Shine Elasto Painters batok sa San Miguel Beermen. Giatangan karon ang number 1 pick nga si Stanley Pringle sa Global Port kinsa mikigsangka batok sa veterano nga si Asi Taulava sa NLEX. Samtang ang Rain or Shine musalig sa tandem nilang Jeff Chan ug Paul Lee kinsa mga sakop sa Gilas, Pilipinas nga bag-o lang miduwa sa Asian Games ug sa FIBA World Cup batok sa mga beermen nga musalig sa ilang mga shooters nga naglakip nilang Chris Lutz, Chris Ross ug Marco Lassiter. Ato day paibaw Georgia nga sugod kagahapon ang si Gut the Wonderful makita na di pa ang aksyon Bisaya. Magsugod ang mong programa Glenn sa alas 3:15 ngadto sa alas 3:45. So mag-una na ni siya sa ato. Una gid siya ni change lang earlier Glenn. Ang change of schedule sa mga panghapon ngadto sa panggabi nga TV5 shows nunot sa nagsugod ng PBA season ug sa final sa NCAA season 90. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Musunod na ang duwa sa PBA. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!